Sakay ko, be. Uy, pasahero mo siguro itong nanawag. Unsa may si Kuya pabungol-bungol man. Di man kasabot tawagon. Kabalong nagdali ta. Pandamay, napay patawag-tawag ko. Ako pagipaduolon. Nga siya man tayo mo sakay. Unsa man, namasayro ka wala. Strikta kay estudyante o. Bantay bitaw karugwa kay kwarta ha. Susukay ka mo, tawag-tawag na ko. Asa ni ka mo ato? Hatod Kuya be sa bodega lang. Pila may kwarta ni mo? Dagaan tagag 20 ya. Dool raman na. Unsa, 20? Kamahal sa gasolina karon tagaan ako nimo 20, patawag-tawag pa kanako diri nga panhion. 20 ra may minimum draya. Sa una pa man tao ng 20 minimum. Uy, karon pati nang mahal sa gasolina ron 100 na yung minimum diha. Mahala po daw ng 100 yay. Kisa pa may masakay ni mo ana. Normal nga magmahal ang pamasahe kay perting mahal sa gasolina kurodo. Unsa man mo pasakay ka na ko or dili? Pandamay. Unya, unsa man? Mubayad ka na ko 100 o dili? Ay, ambot ni mo ya. May pagmangita kag lain pasayro digto. Mahal kay kag pinangayuan. Wadyo kay klaro ba? Patawag-tawag pa kanako wa man ni kay kwarta. Ya, sakay ko ba? Asa man ka day? Atod Kuya be sa may tindahan. Unya, pila may hatag nimo dito day? Dagaan ta kag 30 ya. Sus taon. Dungagi gamay day be? Aya, 31 ya. Sus taon 31. 60 na lang day be. Hatod ta ka dito kay perting mahal sa gasolina gid ron. Ah, mahala po na ya oy. Normal ning mo pamahal ko sa pamasahe day kay perting mahal sa gasolina ron. Wala man kay klaro ya oy, dili man ka magpahangyo. Sus taon day. Pangita mo lang na masahero day. Tanaw tarag makasakay ba mo? Moro na inyong pamasahe na. Grabe mga pasahero ka. Tingnan ko riputa. Boss, nagyaw-yaw man lagi ka. Lagot yung mga pasahero dito ay. Perti mga ko riputa. Gagmay kay hinatagan niya. Perting mahal ang gasolina. Na, wala na kay income mo karon. Wa na gani no. Kaya di naman sila manakay. Boss, ako'y bahala. Hala po na imong tirada. Ikaw bahala. Ako'y kawawa. Yung masatas ka, boss, kaya itong gamiton. Nakay mo sakay na to. Naalagin, ako'y bahala. Konduktor ko. Sige, ako'y driver. Sige. Pantay bitaw ka imong tirada ron ha. Stingan na to. Panto mo sakay ba to? Asa man ang wheelbarrow nga ilang gisakyan? Mao man ang namasayro ganina oh. Na, sakay na. Nga buwang na mo. Nganong ka naman yung gigamit na masayro? Nindot kay ni sakyan dam. Rato ra ni pamasahe. Dam, 20 lang pamasahe, Dam. Sure mo nga 20 ra gyud ang pamasahe? Sure kay Dam. Gusto pa may gihulat nimo? Sakay na. Sige be, ihatod ko. Bayad sa daan, Dam. Pero 20. Ang dali na, sakay na. Sige, kaya hatod na karon. Para mo din dali na ang pangwartang. Sige ha, awit yung larga na ta. Sige. Para. Ngano mo para man, ngawa pa man tanabot. Driver, ngano mo para man, ngawa pa man tanabot. Uy ma'am, nagangkan lang ko sa kong konduktor ma'am. Kay inon man siya kang para daw. Aog na, kay 20 naman yung pamisahe. Wa man mo yung mga klaro, dire ramon ko ninyo gihunong. Na, wadyo kay mahimo ma'am. Kay konduktor may nagbuot na ko. 20 naman daw imong pamasahe. Unya ma'am, baktas na lang ka dito ma'am. Dam, sakay na. Mauna yung pamasahero. Maulagi ni Dam. 20 ray pamasahe ni dam. Dali na. Mandar ka, Dam. Dihara ko sa may eskwelahan, oh. Sige, masakay na lang ko ani, be. Bayad di mo, Dam. Sige, plastar. Plastar palugar. O konduktor, pahawi nagtaraw na itong pasahero konduktor. Masih mahagbong na. Dili, lagi. Sige, larga. Para na wala pa man ta naabot. Naog na daw, kay konduktor may nagbuot to. Nga panaog na ka. Wala pa man ta naabot, boss. Naog na kay 20 raman imong pamisahe. Wala jud mo yung mga klaro ba? Masok ko man ka 20 raman ang kwarta. Wadyo kay mahimo dam, kay konduktor may nagbuot. Madisgrasya lang unta mo oy. Konduktor, ato na siguro ng bahino ng atong income diha, oy. Driver, naising ko. Ngunong 5 raman eh. Alangan, ako man ang welbado. Pandamay kang bataa ka.